guys, muna akong mga medi sa balo. Bisaya, Bugis, Tator. Kinsa daw kung buros mga opat sa gitagnaan niya. Kinsa buros na mga opat ka na. Okay, next. Kita na po magpa-picture. Next. Next, okay. Go, Jay. Go, girls. Lingawan lagi kaya mo yan, bot na lang. Peace na. Muna si Mariel. Si Mariel. Ako naka-green. Go, girls. Mga Bisaya team. Bugis team. Tator team. Korean. Si Auntie.